Praise. Mayong buntag mga kaigsunan ko sa Ginoo. Amen. Happy Sunday sa matag usa ka nato ug mayong buntag usab sa mga nagsunod nining Facebook live sa pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios makiguban sa atong panimbahon karong kabuntagon. Ug akong gihangyo ang matag usa sa pagpamaro atong namon ng atong kasing-kasing atong hunahuna og tibuok kinabuhi sa pagduol diha sa atong buhi nga Dios. Ug akong ihatag ni Brad Albert ang opening prayer. Praise. Magampot Labing gamhanan na mga Diyos ng kagahon. Nagpasalamat kami kanimo nining sayo sa kabuntagon, Lord. Salamat, Lord, sa kadasig sa matagusan na kinabuhi nga miduol midangop diha kanimo. Nangay kami sa imong tabang. Kaya wala kami lang mahimo kung wala ka. Aniya nasad kami, Ginoong Diyos. Aron ikaw among simbahon. Aron ikaw among daygon pasalamatan sa tibok namong kinabuhi. Lord, salamat sa tibok simana ngay mo kaming giubanan, giproteksyonan sa matag sa namo. Walay nagkulang ka namo, Lord, kay ikaw man ang Dios nagtagbo sa among mga panginahanglan. Salamat, Lord. Lord, salamat sa mga kaygayunan nga nagkulang man kami kanimo, napakyas man kami. Apan ikaw ang Dios, naghatag ka na mo kalig-on, sok sa pagpadayon diya, sa pagsampit o palagalagad kanimo. Lord, i-bless kami tanan nga niya karon Diyos nga tanang nga nagsimbahan nga nagsimba sa maturan sa Espiritu nga bisag asam nga nangadapit, Lord, ipabot sa kanimo ang imong presensya. Salamat, Lord, sa mga kaigsunan nga miduol di pa ulhi ang tanan, Ginong Dios. Abli ang imuhang trono, Ginong Dios, nga dunay mga katawhan nga miduol diha kanimo. Salamat, Ginong Dios, nga duna pay mga tao nga kalag nga nadala ka namo, Ginoo. I-bless kami tanan gikan sa pagsugod hangtod sa paghuman, Lord, nga walay lain mabayaw ang mapataas kundi ikaw lamang, Ginong Dios. Amo sang giampo, Ginoong Dios, ang mga kasilingananan, mga kaigsunan namo kutob sa nakadungog nino mo panimbahon karon, Lord. Lord, ablihi lang mga hunaw nagkasing-kasing nga andam silang madinawaton sa imong mga mensahe pulong nga ngadto Ginong Dios makaduol siya kandiya kanimo. Lord, amo sang giampo, Ginoo, mga loved ones, mga amhan na dili pa man nimo namo sila makauban karon, apan ablihi ang ilang hunaw nagkasing-kasing ngadto mo na silang makauban sa pagsimba diha kanimo. Lord, amo sang giampo ang among nasod sa bisang asa gawa sa nasod, Lord, even sa Philippines, ikaw ang Dios magahatag og giya among presensya, Ginoong Dios, sa matag usa gikan sa nangulo namo, Ginoong Dios, hantod sa pinakaubos. Lord, tagay sila kahadlok nga ila diha kanimo. Lord, ipasinati sad namo, Ginoong Dios, sa mga katawhan nga dunay mga pangulo nga dunay kahadlok diha kanimo. Thank you, Lord, sa musang giampo, Lord God. Ang modala sa mga instrument sa praise and worship, Ginoo, gikan sa mga backup
ug sa mga instrument. Ikaw ang Dios magabubog dihog, dugining dihog kanila. I-bless Ginoo. Bisan pa man sa pagpadayon namo sa pagpaminaw sa imong mensahe. Ikaw Dios magapadayag sa iyang una imong busalagad Ginoo nga siya magasulti ug may sugon Ginoong Dios. Bless siya ang imong kinabuhi Ginoo. I-bless ang kinabuhi Lord God ng mga lagad. Lord, talaygon ka nga Dios nga mong gipasalamatan, pasidunggan nga mo'y nagkatima, nag-uban ka namo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah! Malipayon ba ang mga anak sa Ginoo? Gawas nun ba ang mga anak sa Ginoo? Na magtahi karong adlaw. O kay balukong nga kitang tanan andam na sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Kay kita ni mata sa sayo sa kabuntagon ni anhi diri nining balay alampuanan kay gusto nga magdaig sa atong buhi nga Dios. Nagpasabot nga andam na kita nga modaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. O sa dili pa atong lamanuhon ng atong mangtapad o ato silang himamaton, ato silang pahiyuman. Kaya ang mga anak sa Ginoo nagmalipayon, nagmanaugon ug labaw pang andam sa tanang andam sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Ang Kristohano. Hallelujah! Pumagito sa puno sa gumaway panagsina. Pagkataho na lang gayon nga lagtahon. Ang Kristohano pagkataho sa nakaroon. Nindot nga lang taon ang Kristoha. Pagkanindot nga lang taon mga igsoon. Sa puno sa gumaway panagsina. Pagkataho na lang gayon nga lang taon. Ang Kristohanon magdahiosan na karon. Diyos kita tanan usaran. Walay relihiyon, way denominasyon kitang tanan managsun. Sa Diyos kitang tanan usaran. Ipakita ang imong pahiyong. Mismong pahiyong. Pagkatahong na lang gayon. Kristohano magkatigo. Hallelujah! Pagkatahom na lang mga igsoon no? Nga kita aniya karon nga nagakatigom. Ug sa atong matag adlaw nga kinabuhi mga igsoon no? Nindot kaayo nga atong pangayoon sa Ginoo ang iyang dihog sa matag adlaw. Yes, Lord. Yes, kay para anong ready ta, andam ta, nga naa sa iyang presensya, nga malipayon sa atong kinabuhi. Amen? Yes, Lord. Hallelujah. Nindot jud kay mga igsoon nga magpabubo ta sa iyang Holy Spirit para ang atong mga desisyon align kanunay nga naitabang sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Amen. Hallelujah.
gamiton mo ako. Ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayon ako. Hallelujah! Tungkol sa dihong mo, nakalawang ako. Tungkol sa dihong mo, nakalawang ako. Tungkol sa dihong mo, nakalaugon ako. Bubuin ko sa dihong mo, Ginoo. Bubuin ko sa dihong mo, Ginoo. Ipupok ka na mo ang imong Holy Spirit, Lord God. Let this church, Ginoo, ma-feel ang imong Holy Spirit, Lord Jesus. Hallelujah. Ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayon ako. Tungkol sa dihong mo, nakalawang ako. Yes, Lord! Tungkol sa imong lihok, Lord God. Daghan ang nakadaog, Lord Jesus. Daghan ang nagpadaogon, Lord God. Daghan ang nakalabang sa mga pagsulay, Lord God. Salamat, Lord Jesus, sa imong dihong, Lord God. Bubuin mo sa dihong mo, Ginoo. Sa dihong mo, nadaog ako. Tungkol sa dihong mo, nakalabang ako. Tungkol sa dihong mo, napanaogon ako. Bubuin ko sa dihong mo, Ginoo. Bubuin ko sa dihong mo, Ginoo. Hallelujah! Salamat, Lord God, sa kanunay, Ginoo, nga pagpa-feel, Ginoo, sa imong presensya diri sa kanamo, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Tungod niya na, Lord God, kami nagmadaugon, Lord God. Mga problema, Lord God, among nalampasan, Lord Jesus, tungod sa imong tabang, Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord. O tungod, ana, mga igsoon, ato pag yung daygo ng atong buhi nga Dios, kitang tanan magdayig sa iyang pagkamaayo. Amen? Yes! Magdayig ta sa iyang pagkamaayo, mo singgit, mo lukso ta, kay siya gamhanan ug wala nay lain. Amen ba? Yes, Lord! Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mamakpak ta mga igsoon. Mo lukso ka. Hallelujah!
Dios mga igsoon. Tungod ni ana, ato pa dyan siyang awitan, ato pa dyan siyang sayawan, kaysa atong kinabuhi, walay imposible kung naang Ginoo. Amen? Walay imposible sa atong mga ipangayon sa iyaha, walay imposible na kay naa atong buhi nga Dios. Kung naalang tayo pagsalig kaniya, iya dyan ang tubagon, iya nang tubagon. Amen? Amen. Why imposible sa atong buhi nga Dios? Hallelujah. Yes, Lord! Why imposible kanimo, Lord God? Hallelujah! Sa kabuntagon, presensya mo akong unahon, ang pulong mo ang akong kaligon. Sulod kasing-kasing ko, mga dayi kanimo, tungod sa imong pagkamayo, Lord. Hallelujah! Pagmata sa kabuntagon, presensya mo akong unahon, ang pulong mo ang akong kaligon. Yes, Lord! Sunod, kasing-kasing ko, mga pagdayig kanimo, tungod sa imong pagkamaayo. Ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kalugan, ikaw ang katubagan, walay butang ang lisod kanimo. Why imposible? Why imposible? Why imposible? Hallelujah! Why imposible? Basta anak ka. Why imposible? Why imposible sa atong Ginoo mga igsoon? Why imposible? Basta unahon nato ang atong buhi nga Dios. Amen. Sa pagmata sa kabuntagon, presensya mo akong unahon, ang pulong mo ang akong kaligon. Hallelujah! Kasing-kasing ko, mga pagdayig kanimo, tungod sa imong pagkamaayo. Ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan, walay butang ang lisod kanimo. Imposible! Why imposible? Why imposible? Basta anak ka. Hallelujah! Why imposible? Yes, Lord! Why imposible? Why imposible? Basta anak ka. Why imposible? Basta unahon ka. Hallelujah! Hallelujah! Wala dyan imposible mga igsoon. Basta unahon lang nato ang atong buhi nga Dios. Amen! Kanang tanang butang nga imong ipangandoy, wala imposible nga dili na maabot sa imuha kay na ang atong buhi nga Dios. Amen! Naa siya nga magatubag na anang mga pag-ampo nato, mga gusto nato. Kay ang Dios sukad pa sa sinugdanan mga igsoon, matinod-anon. Amen! Amen! Matinod-anon siya.
nga motubag unsa man ang imong gihuna-huna diha, unsa man ang imong kaproblema, mga kabalaka, ihatag nata sa atong buhi nga Dios kay siya ang Ginoo nga masaligan. Siya ang Dios matinad-anon mga igsoon. Amen. Amen. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Sukad pa ka ni Adto, Lord God. Wala gud ka mausap, Jesus. Sugad ba sa sinugdanan, ikaw gayon matinod-anon. Hallelujah. Sa panahon nga kami musampit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saad mo. Sukat ba sa sinugdanan, ikaw gayon at hinod-anon. Yes, Lord God. Nahon nga kami musampit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saad mo. Yes, Lord. Hinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikutan ko, wala kang mausap. Sugat ba kaniya to ang paglaw ko? Haulaw mang Isus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Sugat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinod-anon ka, Lord God. Daghan ang mga pag-ampo ng mga imong gitubag, sukat pa sa sinugdanan, Ginoo. Salamat, Lord God, na imong migdala ni ining balay alampuanan, Lord Jesus. Salamat sa pagtubag sa among mga paghangyo, Lord God. Mga saad mo, hinod-anon ka sa mga pulong mo. Hallelujah.
mohonong sa pagpasalamat kanimo Lord. Kay ikaw lang yun ang nagtubag sa tanan. Aduna may mga problema Lord. Mapukan man mi pero salamat kay anak ka. Among kanangpan Lord God. Salamat Lord Jesus sa imong pagkamay. Hallelujah. Matinod-an ka sa mga pulong mo. Magasaan mo kanako. Iko amo ka nagikoptan Lord God. Nagibusad ka mo paling ka Lord. Sugal pa kaliyado ang paglaong ko. Ikaw lamang, Jesus. Salamat, Lord God. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, Lord God. Dakila ka, Lord. Ikaw lang ang nag-iisa. Ikaw ang nag-iisang hari, Lord. Hari ka. Nag-ayos sa mo ang mga balatian. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga mong dalampang, Lord God. Gamahanan ka, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki ang lawak ng pag-ibig mo. Hallelujah! Jesus, salamat! Diyos, salamat! Salamat, Lord! Mananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Hallelujah! Dakila, hallelujah! Dakila, yes, Lord! Dakila, yes, Lord. Dakila ka, Lord God. Angay lang Diyod nga ikaw ang pasalamatan sa tanan, Lord God. Hallelujah. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Pili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang mga kinabuhi, Lord God. Dili kini makatubong kanimo kay ikaw, Ginoo.
mga igsoon nga muli tuktat magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa kadaghang hitabo sa atong kinabuhi. Kita angay lang ang magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Kadaghan yung mga pagsulay nga iyang nakalabang ta sa mga pagsulay tungod sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Dakila ka, dakila pag-ibig. Pwede ba tamo istorya mga igsoon? Mawalay sound, dakila ka. Dakila ka, dakila ka. Mga igsoon, nga dakila ang atong buhi nga Diyos. Hilak sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Ang iya pagkamahayo, walay makatubog, Lord. Dakila ka, hallelujah. Pag-ibig mo, oh Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamayo, Lord. Dili mi muntang sa pagpasalamat, Lord. Kaya ikaw ang tagiya sa tanan, Lord God. Busa, walay laing pasalamatan. Ikaw lamang. Like, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat sa imong pagkadakila. Salamat sa tanang pagtubag, Lord God. Salamat sa tanang kaayuhan. Salamat sa tanang kapasayloan. Hallelujah. Hallelujah. Balaygon ka nga Diyos, Ginoo. Ang tanang nagmadaugon, ang tanang nakadawat sa presensya sa Ginoo. Mag-ingong amen. Amen! Amen. Amen! Jesus reigns 7 times, my son. Jesus reigns. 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 Hallelujah. Wow! Grabe ang presensya sa atong buhi nga Dios. Grabe ang mga pulong sa awit nga mga dakila ka nga Dios, sukad pa sa sinugdanan ang atong Dios matinud-anon. Grabe mga igsoon kung atong kanang sabton bitaw ang lyrics diha sa kanta, makahila ka sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Gikan sa bisan unsa nga kalisdanan, sa unsa nga kanang mga pagsulay, ang Dios nagmatinud-anon og kanunay gid siya nga og andam siya nga mo tabang sa iyang mga anak nga nagmatinud-anon kaniya. Grabe ang mga pulong sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. Dakila gyud ang atong buhi nga Dios. Atong pakpakan atong buhi nga Dios, mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Og karon arita sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa scripture reading o kini pagapasahon sa atong igsohon, si Sis Cindy. Atong basahon ang pulong sa Dios o palihog ko sa pagpamarog agig pagtahod sa atong pagbasa sa pulong sa Dios o atong ablihan ang atong tagsa ka Bible. Atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Lucas chapter 10 verse 38 to 42. Nag-ingon diri, ang content diri kay miduaw si Jesus kang Marta ug kang Maria. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta, nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria,
nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbali nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya, ang pulong sa Dios. Salamat sa pulong sa Ginoo. Ug niining sunod nga bahay nasayod ko nga kitang tanan kada adlaw nagmadaugon kita. Amen. Sa pagmata sa kabuntagon kana dako na kay nang kadaugan sa atong buhi nga Dios. Ug sa kanta kaganina no nag-ingon nga ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan. Walay butang nga malisod kanimo ug walay imposible sa atong buhi nga Dios. Ug karon atong paminawon ang usa ka buhing kadaugan sa atong igsuon, ang akong angkol, kung giunsa siya pag-atiman, giunsa siya pagluwas sa atong buhi nga Dios. Atong ihatag ang panahon sa atong igsuon, atong gitawag si Brad Marvin. Imo ang higayon. Atong pagpakan atong buhi nga Dios mga igsuon. Hello, nabuntag ka na itong tanan, no? Itong niaging Domingo, dito may sa ubos, Laracel, pag balibol, moto, pag uman, nga, moto nanguli, may nanguli, human, nanguli, niya ako nagpabilin. Yan, yung ko asawa nga, ayaw naglakaw. Namatas kalibutan. Ito nga, niadto ko sa Salmiron. Ito nga, niuli ko og kadlawon. Ito nga, suko siya. Ito nga, tulog. Pag naka-tigpilaw garo ko mga usa ka oras, ni kulba niya, ni pitik akong kuwan, anang kabuhi. Muto nga ni bakon ko, ni gawas ko. Muto nga naas ko nga kalipangon, susge. Pag ato na ko CR, mo naman to nga, lain, huot na kayo niya, dulon. Muto nga, dito ko sa gawas, akong gilayat-layat. Nga, muto nga, wala lagi ko nagpabalo sa akong asawa nga, inana, kay kibalo po ko nga, asidunon kayo niya, taas og dugo. Wala lagi ko nagsaba. Muto gayon na nga, ibalik ko, pag arang-arang sa akong lawas, nibalik ko sa ka, nikuha ko sa akong short, og yawis motor. Muto nga, wala rin siya kibalo nga, gisiraran ako ang pultahan. Gisiraran ako niya. Dito na ko nag-short dito sa kuwan. Nag-backsearer man ko to. Dito na ko nag-short sa ubos. Muto nga, akong gipangayos Ginoo nga Lord. Nga, makaabot lang gidunta ko sa akong dire, laka pastor, na mahlamaman re, makaabot lang gidunta ko, kaya lain lagi kong lawas. Muto nga, dali-dali upadlagan. Pag hunong na ko diya, dito parking motor, gipukaw na ko sa mama, kuma, abli kuma. Si mama, wala po nagdahom nga, abe, anar ko matulog diha. Ego, dali ama, kay mamatay ko ani ma. Ego, dali ama, mamatay ko ani ma. Moto nga pagsunod, na kuma, tabang nga kuma. Gahi na kay kuntian, gahi na yung gitabang ko nila, kuma. Ego, Lord, buhi apa ko Lord, kay gamay pa kay kong anak. Nakinahanglan pa sila nako. Mo to nangayo kung mayo. Giya sa Ginoo nga Lord, tabangi ko buhiag ko Lord. Mo to nga gitabang ko maayo na ana. Iko nga atuas ni dudong
Mutugi adto si mama dili makadaog sa kuang tiyan, muduot. Di kadaog. Mismo sa ako igsoon Rasil Kusil. Iduot may akong kuto-kuto. Akong kuto-kuto murak bato. Pirting kay ko nga nakana ko nga karon na guro ko kuto. Pero nangaya ko sa Ginoo nga Lord, ayaw gi ko kwa. Gamay pa kay kong bata. Moto nga abot sila ni Dudong, naanas ni Dudong nga giduot ko, gidutan ko lang mayo. Kay kung ilang lugakan, mura man kung di ka ginawa. Di ko ka ginawa gyud. Moto nga duot sila gikag mga alas 3 guro to. Alas 3 si Russell nagpapuli na gani siya kay mura na wala nagikusog iyang kamot pag dinuot sa kung kuto-kuto. Moto nga alas 7 guro to ipapukaw na nako sila TLB diha nadagan na kayo. Kung nga pukawa sila si Nikki o si Aldrich dito. Moto bisag unsa na lamang ilang gipangbuhat. Akong TL ako na lang kuan sa ininip. Aron lang yung makabati kung kuan kay wala man puy-puy akong lawas niya namugnaw na ko murag wala na gyud. Ingo nga Lord natagi pag taong ko laing kinabuhi Lord. Ito nga tabang silag mayo nako kay og lugakan di mo ginawa. Nidudong lagi sila gipaningot mayo imbes kadlawon dako gipaningot og dinuot sa kung kabuhi. Ito nga pag human na to narang-arang na. Narang-arang na lakaw-lakaw na ko ana diha. Lakaw-lakaw na ko pagkahapon dito naman po kaya nainom ko og Energen dayon na silang lakaw si Eden dito giatake gitabang na pugok maayo ganang makaingon ka ba nga kanang nanagikas kakuan ba nga gitabang na ka nga imong ginhawa nag-abot na anang murag 50-50 na gani imong kuan si mong una-una makaanak ka nga hayao na guro ko karon makaanak ka ba nga pero wala gay posible sa Ginoo kung mosampit ka niya tagaan pagka chance niya mo to nga takan na po kayo nagtabang na ko dagay nga na sila Russell nga sa man ben dadon na ka sa hospital ko ayaw sa kay og dadon ko madaot mo ko kay lain magkay kong kabuhi mo nga kung ma-okay na niya magpadala ko sa hospital mo to nga tabang na po pila ka oras tabang gika kahapon niabot na gabiin na gyud dagan yun na pasalamat ko sa akong mga igsuon ilang pastor nga naaragin sila diri sa Dugol kana atong barkada nga nang barkada na to asa di na makatabang na to ang usagi na to makatabang atong pamilya. Kaya mismo ikaw kung mag-atong kang hospital, walay barkada nga mo ato nimo dito, mga musta. Ako daghang ko barkada sa una. Grabe ko barkada. Pero kung naanakas kalisod, dili gid ka tabang nimong barkada. Muna nga kamo mga batanon karon. Ang akong naagian kanang barkada mayroon nas atubang. Pero naanagas kalisod di nakatabang nyo. Ang usagi makatabang ninyo inyong pamilya, imo igsuon. Moro ginay usa ko ika-istorya niyo mga batanon. Nagpasalamat ko gyud niya. Na sila pastor dire, Russell, ako mga TLB, ako mga pumangkon. Mogi usagi nakatabang nako dire. Nagaingon ko nga gitagaan ko sikansan sa kung kinabuhis Ginoo. Nagpasalamat po ko nga dili rin ni karon po sa una gamay pa ko. Ingon sila mama nga wala na gyud ko namatay na daw ko ana nya nabuhi na po. Nabuhi ra ko balik. Nakaingon ko ba nga naagituyo ang Ginoo nako. Naagituyo. Ako
ako sa una, namoy ko'y bisyo. Nakoy bisyo. Kaya, sumadron man to. Nga, napo ko'y balatian. Yan ingon akong asawa nga. Una, sige mga inom. Buto nga, inaanak ko, napundangan ako na. Ako gipangayos Ginoo nga, Lord. Ipangay ko, Lord niya. Mapundangan ako niya kung bisyo. Ako, tabako, inom. Ako, grabe kong inom. Pag, kuhan yun, tabang sa Ginoo, nawala na kita na. Nagtuig ng yun ron. Way bisyo yun nga, makaayos lawas, makadaot. Labi na ka doon sa akong anak. Mura gini sa na trauma sa paghitabo nako. Paghitabo nako, gidala ko ospital. Pag after 2 ka adlaw to, gidala na po siya sa ospital. Nag-anak ko ba nga, grabe pagsulayan Ginoo yun. Isulayan yun eh. Kung unsa yun eh kahugot niya. Ako nga asawa nangalagad ng mga Ginoo. Ako nangalagad ko pero napagkalimutan nun ba? Wala pagkitingon ko. Pero ako nang ipangis Ginoo nga. Ako gingihatag niya nga mawala na gid ako ang mga kalibutan nun nga kinaiya. Nagpasalamat po ko sa ako mga pumangkon, ako magigsuon, labi ni Ate Elbe, sakripisyo taon sa ato sa akong anak dito sa ospital. Salamat ni Ate Elbe. Labi na sa mga naghatag-hatag, dili na ko i-mention ang mga ngalan nila. Salamat kayo ninyo. Labi na ng pastor. Salamat kay pastor na namis kalisod naargi mo nga isip igsuon nitabang nako pag dili lagi ko taston. Maraming salamat. Amen. Salamat kaayo sa kadaugan sa atong igsuon. Wala gyud imposible sa atong buhing nga Dios. Milagroso siya nga Dios nga kanang makatubag sa tanan-tanan nga atong mga maagian sa atong kinabuhi. So atong nabatian no nga kanang dili na to matago-taguan atong buhi nga Dios. Pangitaon yung ka sa atong buhi nga Dios kay naay tuyo ang Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Amen. So naay chance kada adlaw kadamata na to sa kabuntagon na ay chance ug naituyo ang Dios sa aton kinabuhi. Amen. Ug atong nabati nga diha gyud sa mga kaigsunan sa atong sa mga kaigsunan nato diha nato makita nga sa kalipay sa kalisod anaa gyud kanunay. Amen. Hallelujah. Salamat kaayo ug hinaot ko nga kitang tanan natay nakatunan ilabi na sa mga kabatan-unan. So lesson ka ito sa matag usapod. O nining sunod nga bahin arita sa special number akong gitawag ang Dinoyos family, ang group nila ni Ate Pamela og ni Kuya Albert atong ihatag kanilang higayon og ilang awitan ng atong buhi nga Dios. Atong pakpakan atong buhi nga Dios mga igsoon. Buntag mga igsoon, ang adami sa inyong atubangan aron among halarag awit ang pagkamayo sa Ginoo sa among kinabuhi. O usap po kani sa ako dungog kaninyo ang iya po ning i-present sa kuan sa ambassador sa Sardinia ika 24.
gipaantos sa pagsulay kita gigapos o dili na nato masaka ang dagan sa atong kalibutan apan kita dili mabalaka sa mga bagyo kita dili matumba sa mga buwan may kapasaligdan ang perot sa iyang gugma kung mga walay kakareha mga kaliyatang gibukag na sige sayawe sige sayawe ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos na are sige ilukso sige ilukso ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos na are ang kinabuhitang gipaantos sa pagsulay kita gigapos o dili na nato masagdan ang dagan sa atong kalibutan apan kita dili mabalaka sa mga bagyo kita dili matumba sa mga gubat may kapasalipdan ka Akirayot sa iyang gugma kung mga walay kapareha mga kaluyatang gibungkag na Rumaday kaniya sige sayawe sige sayawe ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos na are sige sayangso sige ilokso ipahugyaw ang pagdaig ato sa atong Diyos na are Ang dungog imaya alang lang sit sa atong buhi nga Dios. Amen. Salamat kayo sa mga pulong diha pinaagi sa awit nga makalangit. Lago na itong buhi nga Dios. So, nining sunod nga bahin, akong gihangyang matag-usa nga atong andamon ang ato ang huna-huna, kasing-kasing atong mga Biblia, atong mga notebook o mag-notes, mga labaw sa tanan ng atong igdulong og atong ihatag diha sa atong buhi nga Dios. Ug akong ihatag ang panahon ni Pastor Gideon alang sa pulong ni ining kabuntagon. Atong pagpakan atong buhi nga Dios. Ingnay mong tapat, give-bless ka ni Lord. Dalaygon ng Dios sa matag-usa nga nagpanalangin ka natong tanan. O dili lang sa ato ang matag-usa nato kinabuhi nga ni adinhe, kundi lakip usab ang ato nga kaigsunan nga matinud-anon nga nakigduyog, nakigkauban sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios pinaagi sa atong Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Nga bisan kon wala nato sila ikita sa personal, apan sila nakakita na nato. Nakakita usab ang Dios nila. Atong pagpakan ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag-usa og doon na po tay mga kaigsuonan nga wala man tuod kaanhi dinhi pero naka-apil gyapon sila sa pagdaig sa Ginoo bisan kon naa sila layo nga lugar o dili gyud makaya nga makaanhi dinhi tungod kay layo gyud ang ilahang mga dapit. O bisan pa sa mga listener no sa ato ang FM radio, Shine FM 11.3 nga tungod kay ato ning gikonik ining atong pagsimba sa atong buhi nga Dios, do na po'y mga kaigsunan nato nakabati nakadungog bisan sa atong mga kaigsunan na adiha sa nagalain nga mga barangay sa sakop sa Malabuyok. Dili na ko malimtan bisan diha sa Mahanlod kanang naay mga bungtod diha maabtan na siya sa ato ang FM station. O doon na gyoy mga tao nga naminaw, nakadungog ug usa gyud nga kana bitawng ilhanan katong didto ko sa Kadwait giduol kog listener.
naminaw pod sila sa ato ang mga pagdaig sa Dios o sa mga awit magalangit o sa mga mensahe nga ato ang giwali diha sa FM radio. Atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Ang mensahe sa Ginoo mga kaigsuonan nagpahinumdum ni sa matag usa ka kinabuhi labi na gyud sa matag usa nato ka pamilya o Pinoy-anan. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan naghisgot ni magpadayon sa pagsimba o pagpagamit diha sa Ginoo. Inay mong tapad, magpadayon ta sa pagsimba o padayon sa pagpagamit sa Ginoo. Ang pulong pagpadayon mga kaigsuonan naghisgot na sa kanabitang walay paghunong, walay pagundang, bisan kung naay mga panahon nga naay mga pagsulay o diha sa mga pagsulay, siyempre dunay mga kaluyahon, dunay mga problema. Pero bisan kung dunay mga kaluyahon o dunay mga problema, ang mensahe sa Dios nagdasig yun sa matag usa nga mupadayon. Ang tanan mayong mupadayon. Ang gibasa kaganina mga kaigsunan, diha ra ko sa Lucas, no? Akong balikon pagbasa ang libro sa Lucas. Diha sa versikulo 10, diha sa 41, diretso ra ko sa 41. Mas maayo no, balikon ako ang 40 unya 41. Lucas 10, 40 unya 41. Si Marta nagkapuliki pagselbi kanila. Busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang. Nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya o Dios ang matag usa namong kakinabuhi. Among giandam ang among kasing-kasing hunahuna sa pagpaminaw, pagpatalinghog karon sa imong mga pulong. Nasahid kami nga naa ka kanunay sa tanang dapit. Pinaagi sa lihok sa balang espiritu, masabta namo amahan ang imong mga mensahe ug makatuna namo ang mga pamaagi nga imong giandam alang kanamo aron kami makaabot sa imong saad. Makasulod sa dapit nga imong giandam, makapuyo sa dapit nga way katapusan nga mao ang bag-ong langit bagong yuta. Bless Ginoo man tag-usa nga mahimong malipayon nga mudawat magkinabuhi sa imong mga mensahe amahan. We declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Akong gihangyo ang mga bata nga dili magsaba o niya dili magsilpon diri sa suod. Nya kinahanglan kamong mga bata magkat-on mo og respeto sa simbahan, ingon nga inyong nakat-onan dito sa eskwelahan. Dito sa eskwelahan, kabalo ko nga ang mga bata bitaw, kitang mga ginikanan, no? Kitang mga ginikanan, kabalo nagyuputa nga, ang ato mga anak, nakakat-on po na sila sa ilahang eskwelahan, tama? Bisan ako nga, mulili ko sa ilahang eskwelahan, sa panahon na eskwela pa si Asap o si David, dito sa opera, lilion ako, snappy kay na sila sa ilahang school. Di ba mga bata, grabe kay snappy ang mga bata sa school. Unya ato pong tinguhaon o paningkamutan nga kung naa sila'y time nga silent sa eskwelahan, kung unsa ang ilahang nahimo dito sa eskwelahan, kabalo ko nga mahimo usab dire sa simbahan. Tama? Dili man siguro diha dili man nato pugson, pero ato lang silang gabayan. Ato lang sila nga giyahan nga sa panahon nga naata sa simbahan, dili ta mo undang sa pagpahinumdum o pagtudlo pag-agat nila nga ang pag-adto sa simbahan mo'y pinaka-importante labaw sa eskwelahan. Amen ba? Amen? So ako raning giablihan aron kay usapot ang akong responsibilidad
sa pagpahinumdum gyud sa matag usa. Salamat kaayo unya after sa inyohang klase sa Sunday school sa mga bata, pwede ra gyud maka-join diri unya ngadto-ngadto labi na gyud sa mga maestra sa mga children disciple o Sunday school no. Sa mga maestra like Chari, Russell o uban pa nga mahimong magtutudlo sa mga bata ato yung tinguhaon nga ngadto-ngadto makakat-on sila sa pag-join like sa usas ako ang kaila nga pastor dito sa syudad nga gamay pa kayong bata pero kabalo nang maminaw sa pulong sa Dios tungod kay gianad nila gi-train nila unya kung giunsa nila pag-train mahimo pod nato pagtudlo ang atong mga bata sa ko nang gikaingon dili man diha-diha pero ngadto-ngadto kanang word ngadto-ngadto makakat-on ra gyud na sila. Amen? Sa mga nakakat-on sila sa eskwelahan sa pagpaminaw sa maestra, makakat-on usab sila sa pagpaminaw sa mga wali, labi na gyud sa pinakaimportanteng bahin sa kinabuhi sa tao. So, salamat kayo sa taas, lawom, habog nga pagpanabot sa mga mensahe nga mao gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Ang atong hinumduman mga kaigsunan, ang mensahe sa Ginoo naghisgot nga magpadayon sa pagsimba o pagpagamit sa Ginoo. Wow. Nindot kayo ang mensahe nga magpadayon sa pagsimba o magpagamit sa Ginoo. Sa gibasa sa atong igsuon kaganina diha sa Lucas kapitulo 10 magsugod og 38 hangtod sa 41 diha makit-an mga kaigsunan nga dunay duha ka magsuon. Tama? Si Marta o si Maria. Pareho silang kugihan. Si Maria o si Marta, mga kaigsunan, dunay pagtuo sa atong Ginoo. Nga mao si Jesus Christ. Sa manimo nako nga dunay pagtuo. Si Maria o si Marta, makit-an nato mga kaigsunan nga duna sila'y kalahian mahitungod sa ilang pagtuo. Hinumduman nato dunay duha o tulo upat ka klaseng pagtuo, pero adunay duha ka klase nga pinakaklaro. There are two kinds of faith. Kanang gitawag buhi nga pagtuo. Ang tanan mayong buhi nga pagtuo. Og ang ikaduha patay nga pagtuo. Ang pulong nga pagtuo mga kigsunan gibahin ni sa duha. Ang usa, buhi nga pagtuo, o ang ikaduha, patay nga pagtuo. Giklaro kini sa sulat ni Apostol Santiago, diha sa libro ni Santiago, Kapitulo 2, nga naghisgot siya nga duha ka klase nga pagtuo, nga ang buhi nga pagtuo, katong nagtuo ka, nga nagsunod sa imong gituhan. Amen ba? Kamong mga batanon, paminaw gid mo ani, ingon nga grabe ang mensahe sa Ginoo nga gibutang sa atong igsuon nga atong nadunggan kaganina. Unsay ato ang nadunggan kaganina nga mensahe? Labi na gyud sa mga batanon, ang mga barkada makig-uban na ninyo samtang naapamoy kwarta, samtang naapamoy kusog, samtang lig-on pa. Pero sa panahon nga moabot ang panahon nga magkasakit ka, ang mga barkada mawagtang ra na sila. Pero ang muunong ug muatiman sa imuha ang pamilya. Pero ang pamilya nga dunay Ginoo. Kay daghaman pong pamilya nga way Ginoo, bisan gani kung dunay ikatabang, awayon pa. Mao na nga bless kayo ta nga doon na tayo pamilya, apan labaw sa tanan, importante kini, doon na tayo Diyos. Useless ang pamilya na walay Diyos. Grabe ka importante ang pamilya kung doon na Diyos. Amen? Bisan akong asawa, kamo mismo nakakita dinhi. Kung wala pa'y Diyos ang matag-usa nato karon, siguro sa gagmay mga pinulungan, di ka ka-adjust. Kabalo ba ka sa akong kinabuhi? Inana ko.
makadungog og istorya, manghagit dayon ko. Manghulga dayon ko. Bantay ra kay mapuno ko. Pero sa panahon nga nia ang Ginoo sa akong kinabuhi, sultihan ta mo. Bisan kapila ko hulgaon, bisan sa social media, ihilak na ako na sa Ginoo. Kay maunay tinuod nga magpaubos labaw sa tanan. Nya hinumdumi, ang Biblia nagsulti nga kung wala ka makakaton sa espirituhanong kinaiya, dapat dili nimo pasagdan ang imong kaugalingon nga inana na lang yun ka. Kinahanglan sa atong pag-alagad makatunan nato ang espirituhanong kinaiya. Kanang gitawag fruit of the Holy Spirit. Nga naa kay pailob. Makapaubos ka. Nya naana nato ang gugma sa Dios. What is love? Unsa ba ang gugma? Kini gipasapisa ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 7. Ang gugma mapailubon. Unya, kung imong tan-awon ang kinaiya o dagway hitsura sa gugma, mga kaigsunan, the word mapailobon, kung makadungog kag sakit nga istorya, di ka mubalos. Ug inana ang akong kinabuhi sa una nga di ko kadungog istorya, wa pagani dili maayong istorya, ako nay mag-una-una. Pero kabalo ba mo? Damor na ko nang gigamit, damor kong gipasagdan. Walay panalangin. Na ang kaguliang, na ang kagubot, hangtod na kasuod kong prisuhan. Tinuod na. Pero sa diha nga gitabangan ko ni Lord, kay miduol ko ni Lord, giblas ko niya. Ug mauna ang gusto sa Ginoo nga atong gunitan og puy-an nga kinaiya. Magkinabuhi tang espirituhanon. Inay mo tapad magkinabuhi ng espirituhanon. Dili magkinabuhi nga tawhanon. No? Katong pagkatawhanon nato sa una nga makadungog tag dili maayo, mura na tag sa kinsa. Ya, kaluyan ba ta sa Ginoo ana? Dili. Di ta kaluyan. Kay nganuman ang kaluyan sa Dios, ang tabangan sa Dios, mga kaigsunan katong mo paubos. Ini mo tapad mo paubos. Wala man ta makakaton kani ato apan karon atong paningkamutan. Karon og sa unahan aron kita sa Dios panalanginan. Amen. Lipay kay ko sa kinabuhi ni Dong Marvin. Ako sang hisgutag kadali, mga kaigsunan. Tinuod, kung wala pa'y Diyos, muna'y giingon nga, dili, kanap bitang dunggon ang iyang mga pag-ampo. Kay mao manay saad sa Diyos, ang mutawag sa ngalan ni Jesus, iyang luwason. Galandaw ko ni Dong Marvin, kuan gud siya, kanang gamay na lang gid ko lang. Matud pa niya, daot yun si ane. Ingkong dong, sampita ang Ginoo niya, nganli Ginoong Hesus. Sige, sagbalik-balik, Ginoong Hesus, gamay ba akong bata, ayaw kong waa. Ampo, yun, ampo, nag-inampo ay. Nya mo man ay ato ang nakatunan sa Biblia, nga kung muampo ta, hinumdumi, dunay kinaiya ang Dios, agig tubag sa atong mga pag-ampo. Kanang tulo katubag sa Ginoo, dapat makasabot ka. Dapat kaantigot ang muhulat. Kanang tulo, pwede ang Dios mayong karon dayon. Oo, karon dayon. Maayo ka. Pero kanang ikaduha, pwede mo ingon ang Dios, hulat lang. Di lagi ka mamatay, hulat lang. Amen? Nya ikatulo, pwede ang Dios mayong dili na mahitabo. Di na matuman. Pero mao na giingon, kung kita nga magtotoo, dili mo balibad ang Ginoo kung moampo ta niya. Amen? Munang giluwas sa Ginoo sa ang atong igsuon para ang rason gyud nganong giluwas ni Dong Marvin kabalo mo para makadaig niya. Wa may lain. Para makaalagad sa Dios. Para makasimba sa Dios. Nya atong hinumduman mga kaigsunan diha sa pagsimba sa Ginoo, dunay duha ka kinaiya o batasan nga pwede natong tan-awon kung asa ta dapit. Amen ba? Gusto ang Dios mga kaigsunan nga ikaw ug ako makakita sa duha ka kinaiya.
sa tao nga magtotoo sama nimo sama nako. Ang duha ka kiniiya naani sa duha ka igsuon nga gisulat diha sa Lucas kapitulo 10 38 hangtod sa 41. Ang kinabuhi ni Marta o kinabuhi ni Maria. Now, diha nato makit-an mga kaigsunan si Maria o si Marta gibisita ni Lord, ni Jesus Christ. Mihatag og panahon ang Dios, ang Ginoo sa duha ka igsuon. Sa dihang ni abot si Jesus mga kaigsunan, diin tua dito ang duha ka managsuon. Si Maria mga kaigsunan, milingkod siya. Sama sa imong gibuhat. Amen ba? Milingkod si Maria mga kaigsunan og naminaw. Ang tanan mayong naminaw. Kabalo magyud ta mga kaigsunan kung maminaw ra gyud ka, makasabot gyud ka. Amen ba? Walay tao nga dili kasabot kung maminaw ra gyud. Mo nang ina imong tapad, paminaw. Anya dunay mga kana bitaw mga tips. Kabalo mo sa mga tips nga gikinahanglan sa pagpaminaw. Una mao ni ihiklin ang imong langyaw nga panghuna-huna. Okay? Kana bang ipadaplin to, ilaylo to siya. Ihiklin ang mga kalibutanon nga panghuna-huna. Ihiklin og kalimti sa pagkakaron ang imong tawhanon nga panghuna-huna. Unsa man ang mga tawhanon nga panghuna-huna? Kanang nasakitan ka, kanang nalain ka, kanang simpre tawhanon nga panghuna-huna ang imong makit-an diha sa Galacia kapitulo 5 19 ingon diha nga sayon kaayo pag ila sa tawhanon nga batasan, tawhanon nga kinaiya. Mao nay atong ihiklin sa panahon nga maminaw ta. Ihatag nato ang ato igdudungog, ang ato ang hunahuna sa pagpaminaw sa atong buhi nga Dios. Ayaw usa hunahuna kung unsa ka ug unsa ka kagahapon. Hunahuna nilingkod ka nga naminaw sa mensahe ni Lord. Amen ba? Mao na pinaka-importante. Kay ingon si Jesus, bulahan sila. Murag naa nas Lucas 11. Bulahan sila nga naminaw. Naa ba nas Lucas 11? 11:38. Unsay giingon dinhi? 38 ba? Wala, dili ni. Kanang niingon si Jesus nga, bulahan katong naminaw nga nagtuman, ug mingtuman. Okay, 28, naas 28. Okay, salamat kaayo ni Gaw Albert. Sa Lucas 11, ingon dinhi 28, apan si Jesus mitubag, bulahan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Nganong kinahanglan man mamati ka? Nganong kinahanglan man nimo nga ihiklin ang imuhang pagkaikaw, ang imuhang tawhanon nga panghuna-una, tawhanon nga kana bitang kinaiya, kay dili nimo masabdan ang mensahe sa Dios kung naghambing ka samtang naminaw ka. Sultihan ta mo di yo kasabot. Dili nato masabdan ang mensahe sa Dios kung naminaw ta nga naghambin ratas atong pagkatawhanon. Muna nga sa mga panahon sa mga simba bisag asa mo ang mga presider MC nga nagdumala sa buluhaton sa simbahan mo ingon gyud mauna karon ang pinaka-importanteng bahin sa ato ang buluhaton sa pagsimba, busa atong ihiklin ang tawhanon nga panghuna-una. So ato nang nasabdan. Amen. Kinsa ang ready na sa pagpaminaw sa pulong sa Dios? Ang tanan may praise the Lord. Bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman. Ang pinaka-importante mamati ka ug masabtan nimo kay sa panahon nga imong masabtan, matuman nimo ang mga mensahe sa Dios. Useless ang pagpamati nga wa kay nasabtan. Kay ang mahitabo ana mga kigsunan wa kay matuman. Di makakatuman sa mga buluhaton nga wa nimo masabti. Siguro kung imo nang buhaton na akas pagduha-duha, na kay pagpagulbol o pagreklamo bisan asa nga trabaho bisan kung manarbaho ka, trabaho gani nimo nga wala nimo masabti, wala nimo makatuni, magbagulbol gyud ka.
Siguro kung patrabahoon ka, manarbaho ka sa patrabaho nga wala ka masayod o niya wa kay nagkatunan, muingon yung kang may pay mo uli ko. Kaysa yon ra kayong pagpanugway. Mao nang importante ang pagpaminaw ug importante nga doon na kay masabtan. Kay aron doon na kay matuman samtang nag-alagad ka sa Dios. Kay sa panahon nga doon na kay matuman, hinumdumi sa panahon nga mubalik si Jesus, diha ka gantihan. Si Jesus mo anhi nga magdalag ganti sumala sa atong binuhatan. Amen ba? No? So, atong makit-an mga kaigsunan si Maria ug si Marta lahi sila kinaiya. Si Maria mga kaigsunan ingon ang atong Ginoo, Marta, Marta. Ingon siya dinhi, Marta, Marta. Naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang. Naagyoy, mao ni usas ato ang tan-awon kung nahitabo man na banis ato ang kaugalingon nga mas nahingawa ta sa mga butang nga dili makaluwas nato. Si Marta mga kaigsunan nagkapuliki siya sa mga butang. Sa oras nga angay untang maminaw siya sa Dios. Sa oras o sa panahon nga angay unta siyang magpatalinghog, muhatag og panahon sa pagsimba kay naa si Jesus Christ. Pero wala niya buhata. Nganuman, tungod kay nahingawa siya, o saan ang word nahingawa sa lain nga mga pinulungan? Kisay na ay mga dugang panabot ana, nahingawa. Nawili. Unsa pa? Sayang. Nawili, nahingawa, murag nahadlok siya nga dili niya mahumaning trabahoa. Nga unta si Marta, nasayod man siya nga oras kadto nga maminaw sa pulong sa Dios. Oras kadto mga kaigsunan nga mosimba siya. Kay naa mi bisita mi duol si Jesus Christ. Nya hinumdumi si Jesus Christ ba ni saad duha tulo nga magkahisgot magkauyon niya siya sa taliwala. Unya ingon si Jesus, ang Dios Espiritu. Magsimba kaniya, magsimba sa Espiritu kamaturan. The Holy Spirit and the Word mo'y pinaka-importante sa atong pagsimba. The presence of the Holy Spirit. Unya ang pulong sa atong Ginoong Hesus. Mao na nga importante ka ini siya mga kaigsunan imong masabtan kung asa ka dapit ug asa ka sa duha ka klaseng kinaiya. Ang usa ka kinaiya mga kaigsunan nga naa kang Marta, yes naay pagtuo si Marta. Naa say pagtuo nga aduna say Ginoo. Naa say pagtuo nga aduna say mangluluwas. Pero kutob ra siya sa pulong pagtuo, wala say panahon. Tuan niya nahatag ang tanang panahon sa mga butang nga matud pa ni apostol ni Jesus, dili importante. Dili importante atong orasahan nga trabahoon to ni Marta. Now, kinsay na isilpon? Kinsay na isilpon? Ablihi ang inyong kalendar sa silpon. Ablihan po nako nga ko ang kalendar dire. Okay. Namay kalendar? Cellphone. Dili kayo magklaro dire no sa ako ang kalendar, pero sa usang cellphone kana akong gigamit sa live. Klaro kayo diha nga akong kalendar nga ang matag Domingo, adlaw Domingo, lahi og color kay sa ubang Domingo. Sa inyong cellphone, lahi color? Pareho. Ha? Sa inyo ha? Ha? Pareho ra? Pero sa akong cellphone usa, lahi siya color kung Domingo. Red ang usa. Sa inyong cellphone, sa inyo ha? Ha? Red. Sa kalendaryo gyud sa di papel, red klaro gyud ka ang red. Nya daghan kay mga tao nga wa gyud makasabot, nya bisan gani ang kalendaryo nagwali na sa tao. Pizza ra may tan-ahon. Or kaha hunas og taobray tan-ahon. Daghang mga tao nahingawa sa mga butang. Dili importante ang orasaha. Sa
usa ka semana dunay 7 ka adlaw. Kanang 7 ka adlaw ako gyud nang ibalik-balik dinhi kanunay. Kanang unom maunay ato. Kanang 7 dili taw na ato. Dili importante ang mga butang nga atong trabahoon diha. Ang importante anang adlaw mao ang pagsimba ni Lord. Ang buhaton nato sa adlong Domingo mga kaigsunan ang pinaka-importante. Dili ang importante. Hello? Ang pinaka-importante sa adlong Domingo, una mga kaigsunan, makasimba kas Ginoo. Amen? Inay mo tapad, makasimba kas Ginoo. Mo na'y pinaka-importante nga mabuhat nimo sa imong kinabuhi samtang buhi pa ka. Mo na'y giingon ni Jesus Christ, Marta, Marta, nganong nahingawa man ka sa mga butang nga dili importante anang orasaha. Dili importante ang gibuhat ni Marta. Nagkapuliki siya sa mga butang. Nga pwede man to niyang buhaton sa panahon nga dili sa panahon sa pagsimba. Amen. Unsay giingon ni Jesus ngadto kang Maria? Kang Marta, ingon siya, usara man unta ang gikinahanglan. Mao ang paghatag og panahon sa Ginoo sa adlaw nga para niya. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan ayaw ninyo ni kalimti. Adlaw ganing Domingo para kay gyud sa Ginoo. Dili na para sa mga butang nga dili importante. Kay dili man gyud importante ang mga butang sa kalibutan anang adlaw. Amen. Ang importante sa adlang Domingo, una, ang pagsimba sa Ginoo. Ang pag-adto sa balay ampuanan. Diha sa pag-adto balay ampuanan, ang pagpaminaw, ang pag-awit, ang pagdaig, ang pagsimba. Nindot kaya mensahe sa awit kaganina. Tungod sa kanindot mga kigsunan, kasayop-sayop ko, abin ako, kung sa to'y gisinyas, kung isa ko nakahuna-huna, imo intro pandait ako. Nindot kaya ang mga mensahe. Pagkadaigon, magadaig ako, why imposible? Tinuod na, why imposible? Musampit ka niya, luwason ka. Bisag dili na kayang luwason sa tao, apan niya kaya kang luwason. Basta, musampit ka. Sa pagsampit na to, why imposible sa Ginoo? Anong why imposible? Basta anaa ka. Nya kanus aman ta makasiguro nga naa si Jesus. Kanang naasad ka. Amen. Kay duha og tulo nga magkahisgot nga magkauyo naa siya. Muna niingon ang mensahe diha sa Hebrehanon kapitulo 10, 25 mga igsoon o 24 pa na, ayaw undanga ang panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Ayaw undanga ang batasan sa panagtigom. Yan nindot kaayo mga kaigsunan sa Salmo 122 versikulo 1 man siguro na, nga si David mga kaigsunan na asay kalipay sa pag-agni sa mga tao. Giingnan niya ang mga tao, mangadtot kita sa balay alampuanan. Amen. Sa adlaw sa Ginoo. Nya nindot kayo sa time sa mga magtotoo. Sa Buhat kapitulo 2 mga kigsunan, magsugod siguro nag 41. Buhat kapitulo 2 nga ingon diha mga kigsunan, 43, kinabuhi sa mga magtotoo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahan ang mga nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og tingala ug uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilang panag-uban og mga kaptangan sa matag usa gipakambita nilang tanan. Kanang kinabuhi sa mga magtotoo, nagpadayon sila sa panag-uban. Amen. Kanang word nagpadayon, mao ang ipakita ana sunod Domingo makit-an gyapon ka.
Amen ba? Nasabdan nimo ng word nagpadayon? Kanang word nagpadayon mga kaigsunan, kanang word nagpadayon sa matag adlaw nga paras Ginoo, di gyud ka mulaylo. Munay buot ipasabot anang sa matag adlaw nagpadayon ka sa pagsimba sa Ginoo. Muna ina imong tapad, ayaw paglaylo, pagsimba na sa Ginoo. Tinuod na. Labi na gyud sa mga bata o mga batanon. Ako mo ingon ko, sultihan ta mo, kay dako-dako naman po kong edad, 40 kape naman ko. Sikad sa akong pagkatao, hangtod nakamatngon kog buot, hangtod nakamatngon kog buot, kanang word nakamatngon, hangtod karon di ko malimtan. Dili na ko malimtan ba? Makit-an ako ang mga taong magtotoo nga akong kababata. Kana bitawng pareho ming tanan nga nagtuo Ginoo, pareho mig tanan nga misimba, pero dili mi pareho og kanang attendance kumbaga. Naay mga kababata nako, mga kaigsunan nga kaniadto ni simbarag ka pila ka bulan, pila ka tuig, o niya na backslide, di balik sa kalibutan, ang ending kalisod. Tinuod na. Sa akong mga kabata mo yung ko nga, katong ako mga kababata kaniadto, nga wala magpadayon sa pagsimba, even siguro karon ako mga kabata, nakadungog siguro sila kay mutan-aw, mo follow man na sila sa ako ang wali, mo agree yun na sila sa akong gisulti. Nga lahi ang kahimtang sa tao, nga dili magpadayon sa pagpagamit ni Lord. Kaysa tao, nga nintikang ug nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Ngano man, nganong lahi man ang kahimtang, kay naa sa gideklara ni Jesus, pabilin mo nako ug ako magpabilin ninyo. Pabilin, padayon sa pagsimba, padayon sa pagdaig, padayon mga kaigsunan sa pag-alagad sa Ginoo. Kay ikaw ako gitagaan tagkusog ug walay bisan kinsang nihatag ana ang Dios ra. Amen. Siya ang Dios naghatag kanimo kusog aron ka makapanguma. Aron ka mga kaigsunan makapananom. Aron ka makapahawa na ng imong uma. Pero ayaw gamita ang imong kusog para ihawa nimo sa imuhang mga butang sa adlaw sa Ginoo. Amen ba? Kay maunay mensahe sa Dios ug dili akong mensahe. Nga sa adlaw mga kaigsunan sa pito ka adlaw sa usa ka semana dunay 6 ka adlaw ato ana maunay adlaw nga manglabata diha, maunay adlaw mga kaigsunan nga kanang trabahoon nato unsay naas atong trabahoon sa balay. Maunay gitrabaho ni Marta. Grabe ang iyang kabisi. Unya kabalo mo, nagbagulbol pa siya. Kunuhay insakto siya. Maunay pinaka makaluluoy sa sitwasyon sa tao. Sultihan ta mo ni. Kanang nagtuo ka nga sakto ka. Unya mo duol ka sa Ginoo. Kay si Marta ning duol masas Ginoo. Ninduol siya, murag sip-sip kay Marta. Ninduol siya, gatuo siya, insakto gyud siya. Isa, Ginoo, si Maria ba? Huwag yun na mutabang. Grabe na ko kabisiha, diri, huwag yun na mutabang. O sa may gibuhat ni Maria di ay. Nilingkod siya, o naminaw ni Lord. Naminaw sa mensahe ni Jesus. Daghang kay mga tao mo ni. Nagtuo Ginoo. Pero ingon sila, kanang inyong paglingkod-lingkod diha, og inyo pa nang gilaba, inyo pa nang giguna, inyo pa nang gitanom, naata mo'y maani. Nagtuo silang insakto sila. Pero ang gipakita ni Jesus, Marta, nganong nagkapuliki ka mas mga butang. Nga usara may gikinahanglan anang orasa. Ang gibuhat ni Maria, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Na imong tapad, kanang imong paglingkod-lingkod, dako kayo na nga blessing para ni Lord.
Tupakpakan ang Ginoo. Gatuo ka nga, kalingkod-lingkod ra ka. Wala malipay ang Ginoo. Sa imong paglingkod, nga naminaw kas mensahe sa Ginoo, nalipay ang Ginoo. Ngano man, pakigsultihi kunog tao, pag pakigsulti unya humagpanimba, unya pakigsulti kunog tao diha, unya kanang tao nga imong pakigsultihan dili maminaw nimo. Nakasuay mo kanang grabe ka atat na atat makiistorya unya musugid na ba ka? Abi nimo kanang abi nimo katong kukuyog mi. Unya kanang imong giistorya murag wala ra ba? Murag wala ra gyud. Kawagoy lami. Nakasuay mo? Ha? Nga kanang naa kay gikaistoryahan unya murag ang imong giistoryan murag unsa na tawag? Murag blanco. Nya atat nakaatat kay kang mo manugid. Mga igsuon, inana na siya. Kung ikaw, si Lord nakiistorya na to, tinuod na. Sa panahon nga maminaw taswali, mubasa sa Biblia, nakigsulti si Lord na to. Kung naminaw ta niya, malipay siya. Tama? Pero kung nakigsulti siya na to, samtang naay nagwali, samtang dunay nagbasa sa pulong sa Ginoo, pero grabe ka kapuliki, kunuhay na kay negosyo, grabe ka puliki nimo, galantaw ang Ginoo ay taon po dahon sa akong anak, oy. Sige ni siya pangayog panalangin, pero ang iyahang buhat puro makaangin. Uy, tinuod na. Ang adlang Domingo, dili gina para sa ato, Nagiuras nga para ni Lord. Sama sa imong gibuhat karon ug maunay gibuhat ni Maria. Nilingkod siya ug naminaw ni Jesus. Siguro naglingkod si Maria ug ni minaw siya sa mga mensahe ni Jesus. Samantalang si Marta, grabe niya kabisi. Grabe kabisi. Pero timan usara ang gikinahanglan sa adlaw Domingo ang pagduol ug simbahan. Atong pakpakan ang Ginoo. Muna ingon si David. Tanawa si David mga kaigsunan sa Salmo 122, tanawa. Malipayon si David nga nagsulti diha. Salmo 122. Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako. Ang mga tao di ay mangadto kita sa balay sa Ginoo. Hallelujah. Nindot kaayo. Si David nalipay. Si Haring David nalipay sa diha nga ang mga tao miingon, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nya diha sa Salmo 100 si David misulti na po diha, sulod ka mo sa balaang templo ug dayga niya ang Ginoo. Dayga ninyo ang Ginoo. Amen? Muna nga matag Domingo, sa usa ka bulan, dunay kaupat ka Domingo, 5 ka Domingo, talagsarang 5. Kasagaran 4. Wala man siguro itulo. 4. Ayaw ninyo ibaylo ang pagsimba sa mga butang nga dili importante anang adlaw. Kay ang mga butang trabahoon diha sa atong balay naanay oras o adlaw nga angay natong trabahoon kanang trabahoon na. Amen? Muna nga katuning yun ninyo. Labi na gyud sa mga batanon, mga bata o mga batanon. Sa ako nang gikaingon, ako mismo nakakita nahibaw sa ako mga kababata kaniadto. Kabalo ba mo? Usa sa ako mga kababata ningon minsa, Brad, ning bro, grabe nakaka-bless. Iko nga naman. Isa nindot na ka imong kinabuhi. Iko nga unsa may imong nakita ganong nindot naman akong kinabuhi. Isa kuan mo ni na daghang isang mga gipang sulti. Iko nga priha ra man ta. Pero do na ray wala magkapareha sa tuwa. Una, pareho ta nga naay Ginoo. Nagsampit ka Ginoo, ako po nagsampit Ginoo. Pero ang diferensya mao ni dili pareho ta mao ni.
Ikaw nga nagsampit, wa kay panahon niya. Pero ako nga nagsampit, doon ako'y panahon sa pagsimba. Tama? Muna'y kalahian. Ako mismo nakakita sa ako mga kabata kaniadto. Nga lahi kayo ang kahimtang sa tao, nga gikan sa pagkabata, nga nag-alaga sa Ginoo, nga nagpadayon sa pagsimba, gibless gyud sila. Oy na ako'y mga kaigsunan, nindot na kay trabaho. Pero padayon sa pagsimba. Padayon nga nagpagamit sa Ginoo. Unya, doon na po ko'y mga kababata kaniadto nga misimba rag pila ka tuig, balik pisyo, karon lisod kay ilang kinabuhi. Perting lisura. Nganong lisod? Dili sa ingon wala sila'y kulang o kulang kwarta. Wala sila'y kalipay. Wala sila'y kalinaw. Gamay nga sipyat manag-away. Pero dire sa atong nakita na experience na ang pagtinabangay. Itong pakpakan ang Ginoo mga kaigsunan. Muna nga ako mga pagdasig padayon ta sa pagsimba. Padayon inay mong tapad padayon sa pagsimba. Giluwas ka, gitagaan ka kinabuhi, ikaduhang kinabuhi siguro, ikatulo nga kinabuhi nimo karon. Gamitan na alagari siya. Amen. Ayaw palapya ang mga adlaw panahon nga para ka makasimba niya. Kay damor kang musimba niya, timan damor kang iblas. Damor kang iblas. Nganong damor kang iblas? Maunay giingon ni Jesus na ako kanunay mag-uban nimo. Na ako kanunay mag-uban dias imong balay. Kung naa ang presensya sa Dios dias imong balay, naa ang kalinaw, naa ang kalipay, nga dili mabayran sa salapi. Amen? Una nga, padayon sa pagsimpa, padayon sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo, unya, kung asa ka gibutang sa Ginoo karon, ampingin na, asa man ka gibutang sa Ginoo sa imong pag-alagad, ampingi, padayon, kay damor kang mo padayon, damor kang iblas. Lamang mao ni pahinumdom. Ayaw gayud ibaylo ang adlaw sa Ginoo sa mga butang nga dili kinahanglan anang adlaw. Unsa may dili kinahanglan sa adlawng Domingo? Kanang magkapuliki ka sa trabaho sa imong balay. Muna ini mong tapad sunod Domingo kita gyapon ta ha? O kita ta oy. Kita ta sa adlawng Domingo. Ina imong tapad sa likod, ding na imong lingi ang likod. Ina, sunod Domingo, kita ta. Kaysa adlawng Domingo, ang gikinahanglan ang pinakaimportante, mao lamang ang pagsimba. Amen? Atong pagpakan ng Ginoo. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga mensahe, mga pagpahinumdum, mga pahimangno, mga pasidaan. Salamat Lord sa imong saad nga kami magpadayon, imo daiming iblas. Imo dayming panalanginan, lakip ang among mga kabataan, ang among mga kabataonan. Busa amahan among gipangayo kanimo, nga labaw mo kaming dasigon ug lig-unon sa pagpadayon sa pagsimba. Sunod Domingo, sunod na pong Domingo, ug sa tanang Domingo sa among kinabuhi, amahan, padayon ming mugdaig kanimo. Padayon ming muawit kanimo, kuyog sa among mga kabataan, kabataonan, namong mga hamtong kaming tanan, magkahiusa nga mosimba kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amahan, Diyos sa magkagagahom, salamat sa imong mensahe, salamat sa imong panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ito pagpakan ang Ginoo mga kaigsonan. Ato to sa atong mahigugmaon nga halad, tayo sa offering. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halad. Buhaton pa kini
Ato ta sa mga pag-ambo atong iisa atong mga kamot. Labing kamahanan ang mga Dios, salamat nining kautuhon. Salamat sa imong mga pulong nga imong gipaabot sa matagusan ang mga kinabuhi. Ug salamat nining sa lapianong bahin nga imong gipaabot. Ug salamat sa mga katawhan nga nagmatinud-anon sa paghatag diha kanimo. Ug salamat Lord nga ikaw ang maga-bless niini nga kini magamit alang sa kalambuan ni mao nga simbahan. Ug imo kining tipigan, imo kining proteksyonan ug nga nga nani padulngan ni nga ang padulngan ni Lord God mao ang pagpanindot sa imong balay alampuanan. Salamat kay ikaw ang Dios nga mo'y uli og pinilo-pilo nga mga panalangin sa imong mga kaanakan nga padayon nga nagmatinud-anon diha kanimo. Salamat Lord ining takna sa kautuhon ikaw ang mong gipasalamatan og gidayeg pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, salamat sa Ginoo sa kalampusan sa atong panimbahon. So, dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. O sa dili pa ta nato tapuson, welcome ang atong igagaw nga si Gao Junjun Dinoyo. Amen. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga under pa siya sa recovery sa iyang batiis. So, kanang nagatuo ta nga pinaagi sa pangalan ni Jesus ang kumplitong kaayuhan ni Gao Junjun nga masinati usab niya ang kaayuhan nga ihatag sa Ginoo og sa atong igsoon nga anak ni Ate Mary Jane. Salamat sa Ginoo. Og adto ta sa pagpadayon sa kanang pag-announce sa kanang mga schedules karong umaabot Domingo. So, ang presider kay si Sis Charmaine. Unya, ang opening prayer kay ako. Unya, scripture reading kay si Sis Pamela. Unya, testimony, kung okay niya, Brother Angel, I assign you to testimony this coming Sunday. Ikaw, imuha ang panahon. Iyaha ang testimony, daghan kay na siya kadaugan, so di man ta mabalaka kay bisag Pinoy ta, siya Mexican, namay iyahang first lady nga mo translate sa unsa ka maayo ni Lord nga nag-uban niya paabot diri og ang katuyuan nga kalampusan nga gihatag ni Lord sa ilang kinabuhi. Okay? So, inarapog ko kung dili siya andam kay arang makuan po na to sa uban. Ang special number kay si Yancy Faith o si Janine. O salamat sa Ginoo nga nagpadayon ang ato ang Bible story sa mga bata matag Domingo. Kay naaman sila matag Domingo ang mga bata. Nga masabado kay challenge kayo kay weekends murag kapoy sila gikas ilang eskwela nya di pud usay katunga kay ang ato ang oras subidaon kayo kay alas 2 ting katulog kay tanan ba. So pasalamat ta sa Ginoo nga sa while gawali si pastor mga 11:30 matudluan sila sa pulong sa Ginoo Bible story kay kung taason pud nato pag kanang klase nila nabi na kinaiya sa bata nga marak kanang marak di na kay sila maminaw kanang pulan pud sila so sakto ra gid ang orasa unya ang mga dugang nga mga pagpahibalo kung ihatag ni Pastor Gideon. So salamat kayo no sa akong asawa sa mga pahibalo. Karong Domingo hapit sa 12. Unya karon sigurong 26 sa tanang mga musician, mga worship team. Magseminar ta sa 26 sa Domingo sa hapon. Dugang mga pamaagi, mga ideya, mga tips sa pagdumala sa instrument, pagdumala sa kanta, pagdeliver sa mga mensahe, mo'y angay natong katunan anang seminar.
So after sa atong panimbahon, maniud to ding balik ra po dire hangtod sa hapon. Ana. So gipahibalo gyud nako nga ang tanan kinahanglan gyud nga kung usa ka sa mga gamit ni Lord, nagpagamit diha sa trabaho, diha sa pagsimba sa Ginoo, ayaw gyud og sipyat anang adlaw. Kay magseminar ta ana unya dinha ninyo mabal-an ang gikinahanglan gyud nga angay ninyong mahibawhan. O sunod nga bulan sa Agosto, balik ta sa ato ang discipleship training. Unya siguro na anata sa Mateo 18. Mateo 18 unya anang pagka-August na sa matag Domingo sa hapon ato ang discipleship training. Unya akong gipasalamatan ang Dios nga hinahinay nga bisan og kinibitang atong pakpakan ang Dios no sa kanang naa sa likod sa cross. Wala ko kabalo nga kanang dili na ko mopalit kay gipalitan na di niya. Di ra ko manugid kung kinsa basta nasayod og nakabalo ang Dios kung kinsay nagpalit anang suga dapit likod sa cross, no? Nya mo na gingon nga kung unsay atong gibuhat diri sa simbahan, i-bless ta ni Lord ana. Kay ang panalangin sa Ginoo wala mag-agad sa imong gisulti, nag-agad sa imong gihimo. Timani ha, ang panalangin ni Lord wala mag-agad sa imong gisulti, wala mag-agad sa imong saad, nag-agad sa imong gibuhat. Bisag asa ka, ang panalangin sa Ginoo mag-agad yun as imong gihimo. Kung unsa imong gibuhat, buhatan ka usa. Mao nay prinsipyo nga gitudlo ni Jesus sikat pas mga propeta. So dalaygon ang Dios og siguro karong nga tuiga mo na akong gipangayo og na ako'y vision ana nga karong tuiga makahimo tag krusada. Dili karong murag sunod tuig siguro mga siguro Disyembre. Karong tuiga lagi na ako'y nakit-an nga panan-awon nga karong Disyembre himo tag krusada. Wa ta kabalo kung dire or kaha sa Tolosa makahimo tag krusada. Amen. Muna nga importante ma-develop gyud nato ang music team. Unya salamat ko sa Ginoo sa tanang mga worship team. Ato pagpakan ng Ginoo sa tanang mga naghago. Unya ako ang kuan di ay no bisan wala pa ko kasulti sa akong asawa. Tanang nagpractice dire nga nagpagamit na sa trabaho ni Lord. Naasa akong kasing-kasing, naama sa akong asawa. Nga iabli na ko ang wifi. Iabli na ko ang wifi sa nagpagamit yun dire. Free na nila. Kay kabalo ko nga damor na ko ng ablihan, damor si Lord nga mo bless. Okay? So dili na mo mistil pang katog yung nagpagamit dire. Dire sa pulpito. Nagpagamit dire sa pulpito. Akong ablihan ng wifi para nila. Ug mo na'y gibutang ni Lord sa mga kasing-kasing. Ug mo na ang mga pahibalo next month back to training, discipleship training. Kunya by designs natay seminar sa mga worship team. O padayon ang ato ang FM station nga nagtingog. O wala kung naa kay kailang nga walay radio, unya nangandoy nga naay FM radio para makadungog sa ato ang FM station. Duula ko kay tagaan atog transistor radio. Amen. Napatay mga transistor radio. Ihatag makahatag pa ta nila. Ato tas pagpanindog atong pasalamatan ang Dios sa iyahang mga mensahe, mga panalangin, mga pagtulunan nga atong nakatunan. Atong isa, atong makamot nga tos Ginoo. Amahan na mga Dios sa makagagahom. Salamat sa imuhang pagdawat sa imong mga halad, mga awit, mga pagdaig, pagpasalamat. Salamat Amahan nga imong giablihan ang imong trono alang kanamo. Gikan sa imong pagsugod hangtod ining tagnaa, imo kaming giblas. Uban sa akong mga kigsunan nga naa karon sila mga dapit lugar o sa nagilaing mga nasod nga nakigkuyog kanamo sa pagsimba kanimo. Imo usab silang gipanalaginan, imo usab silang gidasig, imo sila usab nga gigamit, imo usab sila Ginoong gikuyogan o gibanan. Imong gidawat usab ang ilang mga pagdaig, ang ilang mga halad, ang ilang pagsimba sama sa among pagdaig, pagsimba, paghalad
palad kanimo imong gidawat niining adlaw. Dalaygon ka nga Dios ng mga panalangin sa tanamo mga kaigsunan nga wala karon kaari. Salamat nga imo silang lig-onon og dasigon nga sunod Domingo imo silang panalanginan. Dalaygon ka nga Dios ng mga panalangin niining si manang imo gidugang kanamo sa amo mga kabataan nga nangiskwela imo silang proteksyonan o ubanan. Amo mga kaigsunan nga nagtrabaho, imong iblas ang ilang mga trabaho, ilang mga negosyo, imong panalanginan. We declare blessing, we declare heavenly protection in the name of Jesus Christ. Gikan karon hangtod sa imong pagbalik. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus. Gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang Espiritu. Amahan mag-uban ka kanamo, magasupply, magaproteksyon. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, amo kang ipasalamatan, ninimong pan, ikaw Dios magabless, maghatag kinig binisina sustansya, maghatag kinig kabas kog kalig-on sa tanang mohammed. Magabalos usap ka sa tanan nga paggamit o nagpamit nini. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Unya, doon ako'y pahibalo di ay si Wincy, Cindy o Wincy? Asa may Cindy ninyo? Wincy? Day, next practice ba? Apil dire, kay back up di kas gitara. Ha? Back up ka gitara ha? Oh, para nindot og naay gitara. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon taos mo sa ligtaniya. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I've got spirit in my shoulder that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my shoulder that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive.
gayud sa iyang gugma, ug mga walay